Bagong kinabuhi, bagong paglaom, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon og pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kahigayunan nga panggaon mo pangga magmaligon ug magmalahotayon. Kaya ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako samtang ikaw gako maga. Panibaya sa kabuntagon. Humanang kangit-ngit nagatabon, sumalay siguro nga kagabiun. Ang Diyos nanuktok o nagahandom, nga sa kasing-kasing mo siya pasugyon. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmatang, bitisil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Puno sa Diyos atong paminawon, uban sa awit nga langit nun. Puno sa lakas nga inspirasyon, niilintang na sa ang timbaya sayon nga himuon, yan lang apan usa ka pililhon. Ipakita Diyos nung pahiyong, uban sa pulong mahigugmaon. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, ang bitlisil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Ikaw gingadapit na karon, itugyan ang kaugalingon. Pag-angkol imong pagayunon, ang Diyos kanimo magalingon. Tunabay biton sa purong ko dito niya sa kalangitan. Hatagi ako, Jesus, niya ng tanan. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, ang bilisil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Sa Diyos ang himaya, unang timbaya kanimo igsuon. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Good morning. Init nga kabuntagon. It's a happy morning. Kami na mga tana pagkagun sa atong isgutan karon. Unsa isgutan mo gida? Normal. Actually, this week, gina-celebrate ang International Women's Month. I didn't know that. Hindi. Yeah. Na International Men's Day. Wala. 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 Sad to say wala. Yang ano naman tayo gender and development na wala amo. Bilang mag-create Pangutana na Issue sa... din, mabuta nga nag-issue. Mag-create. Actually, Oh, gina-emphasize kung unsay significance
sa mga women Women's. On the society. sa society. Sa Wala karon. pa community. rin na siya na sabtang gid maayo yung inyong significance. Gipadumdum lang Oo. namo. Ah. Importante mi sa inyo. Yeah. Yeah. Kid na patay. Importante gyud ang mga babae kay kung walay babae, walay muluto. Kung wala babae, wala True. soprano. Ano yun? Gutom niya. Gutom atong tiyanda. Ay, okay. Ito, Oh. sexist na kayo kung tigluto na sila. Ang mga chef ba kay usually men? Yes. Og karon nindot na kay men mo luto. Ah, Ano labi naman? nagpaksiw. Talking about Paborito Yeah. nila. Talking about women, Ah. kinsay character sa Bible, Mhm. women nga character sa Bible nga pinaka nagtatakyod sa inyong Bathsheba. Bathsheba. It reminds me of Lahi po niya. Wine. Sa mansig. Beauty of Women ba? Ah, asin. Wala kami sa Ang ikaw ako, eh. Diba na, asawa ni Samson. First time, Delilah. Delilah. Oh, asawa ni Samson. Mga gwapa lang ito yung Oh. pangisgutan. Kaya nga, no? Lahi po nila. Nakuha man ni kaluyaw ni Samson. Apil ni David, di ba? Bathsheba, nakuha mo na kaluyan ni Dingili David. na lang tamudog. Pero ang importante, si Iba ang atong unang ginikanan, Amen. unang inahan. Si Okay. Queen Esther. Yes. Problem ang konjudana empowering woman jud ato ang i-target karon ato ang i-focus kay karon man atong women's month. Okay, Yes. naran na kay mga women nga nagtanaw karon. Yes, to all of our women viewers in Luzon, Apil Pudman, please let us know if this broadcast reaches you so that we could greet you and your friends out there. Sa mga viewers din na po namin, especially sa Tagaytay, sa Silang Cavite, sa Dasmariñas, sa Ilocos Sur, Pangasinan, Baguio, at lalo na po sa Mindoro. Good morning and happy Sabbath po sa inyong lahat dyan. Sa Samar, Leyte, Cebu, Bohol, sa Negros Occidental, Negros Oriental, Central Philippine Union Conference, kalahatang Cebu. Good morning, happy Sabbath sa inyong tanan. Yes, maingon man sa amo ang kababaihan nga televiewers usap sa atong mga kalalakihan diya sa western part of Mindanao, diha sa Dipolog, Osami City, Pagadian City, Tangob City, Oroqueta City, ubang dapit nga mabot sa mong signal. Good morning and happy Sabbath kaninyo. It's a happy morning ala sa atong mga maanyag ug ambungan nga mga viewers diya sa Davao, Coronadal, Butuan City, General Santos City, Cotabato, Surigao, and Davao Region. Good morning kaninyong tanan. Maayo aga sa atong mga kapaglaom dinhi sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Iligan, Hinguog, Camiguin, Butuan, part of Bohol. Maraming salamat sa panunood niyo sa PSK. Amen. Tagalog yun ha. Ikaw ang birong tayo sa Sige, si Awing ron ba? Anyway, mga kapaglaom, dasig nga balita nga to ang paminawon karong buntag because the Seventh-day Adventist Church in Nicaragua was featured on national television as the country's first high school to integrate digital technology in the classroom. Mao kini ang Adventist Vocational School dito sa Nicaragua. What happens is that students are using interactive digital boards in all of their subjects. These digital Wow. boards has an audio system that enables the students to interact and to further their study. According to the school principal, these digital boards, kanito siya nga program, are implemented to improve the learning level of the students. And according to one of the students, ingon siya nga, this tablets or digital board, I should say, is kanang maka-eliminate sa need to bring heavy books. Kay di ba sa una, madadala tag libro nga bukat kayo, saksak Makabuktot. tanan. Makabuktot, sakit kay sa likod. And also, it has everything that you need in one place. Congratulations. Congrats. Bing ang Nicaragua, bag Brazil, silingan ra. Murag, Sa globe, daw lang kayo sa dangawan sa Central globe, no? America man siguro na siya. Okay. Yes, Sa I think anyway, so. kaya ang Brazil man good atong isgutan karon isa sa mga nasod nga grabing naapektuhan sa Zika virus. Ug tungod niini nagkasinabot ang linibo. Ginatos kalibo nga mga Adventista sugod sa elementarya, high school, ingon man sa kolehiyo nga makigbatok sa Zika virus. Ilang gi-aware ang publiko na sila gipangbuhat ng mga seminars. They educated the public so that they would know how dangerous the Zika virus is. Nasabtan nato nga makuha ang Zika virus sa pinagi sa mga lamok o pinagi usab sa pakighilawas nga dili protektado kung ang imong partner na infected niini. Busa mga kaigsunan atong tunay yung pag-ampo ang atong mga kaigsunan dito sa Brazil nga hinaot nga masabtan nila ang mga risgo sa dala sa lamok nini, nga dala sa pinakan sa lamok tungod kay ang atong mga kabataan labi na gyud sa mga babae nga nagburos
dako ang risko maapektuhan ang ilang mga utok nini sa ilang paggawas diri sa kalibutan. Pariha ra baglamok ka dito diri no. Dili kay ko kabaluan ng Zika virus ba kanina pa na ako siya gibasa na actually ignorante kay ko gapaminaw ra ko sa radyo niya karon nagbasa ko mura ko ma-realize Okay. grabe gani. Kinahanglan jud ta mahimong updated. Amping. O, Yes. mag-amping kita. Gikan sa Nicaragua, yato tag Brazil, karon mo ato ta og Southern Mindanao Mission sa Pilipinas. Adunay gihimo nga gift-giving activity dito ang Adventist Community Service. Ilang gipanghatag kitchen utensil og mga bugas o gikinahanglan nga everyday need. Kinahanglan everyday need gyud sa mga tao dito. And I should say nga daghan ang nahatagan dito. Wala kay tay complete details, pero we're waiting for that. Pero daghan ang nahatagan sa maong nga mga gasa gikan sa Adventist Community Services. Daghang salamat sa atong team diya sa General Santos City. Probably next week congrats. atong mas masayran pa kung usay lang gibuhat gid dito. Anyway, mga kapaglawom, dito na ta sa atong panghinuklog. Here we go. Atong basahon. We do not develop courage by being happy every day. We develop it by surviving difficult times and challenging adversity by Barbara De Angeles. I don't know who she is. Correct. I believe Awing has something to say about the panghinuklog today. Pasa din ito. Ikaw kung nagbasa. Anyway, Bitaw, tinod okay. kung malipayon ka, nabay courage ana. Di ba? Kung malipayon ka, na maayo na hitabo sa imong kinabuhi, nabay ka ng courage. Nabay kay gi-overcome nga fear. Di ba wala? So, matud pa ni Barbara, mugawas ang courage kung adunay mga kalisod sa kinabuhi niya, imo nang gi-overcome. Munang ingon sa Ginoo nga we must be thankful sa tanang panahon. Mga trying Yes. times na to. Kay diha man ta ma-develop atong character. Ang tea daw dili siya malami kung dili nimo siya i-steer, Yes. di ba? So dapat Ang kape. magpasalamat ta. Nabay rason ting ako yung ipabasa to. Ang ano di ay kay kinahanglan ka mo kaon og ang palaya. Para healthy ang life. Then yun, live yun. O, ang courage mo tanaw na to nga. Ikaw man nagsugod. Yes, ang courage nga mo tanaw na to nga human kita nakasinati og kalisdanan, diha kita makakaton og paningkamot nga mo survive. Uy, basahay. Dili ako nagikuan kay. Na siguro ming share ka Oh, ba, mga kay, Ana? Yes. mga kay galaan, naglami na mga istorya diri. Pero we need to be happy at all times. Pero we need to feel nga kinahanglan gyapon na to ang mga difficult times aron nga mas happier gyud ang atong life. And mga kay galaan, talking about happy people, remember, happy is the people whose God trust is the Lord. Lord. Yes, So, God. whose God is the Whose Lord. God is the Lord. O kinahanglan na atong ihatag sa iya ang atong full confidence and trust at all times. And talking about happiness, atong paminawan karon ng uplifting songs gikan sa Northern Mindanao Adventist College Choral. Unya sa harana sa Kabuntagon. Kasinatian sa usa ka batang nahimong garbo sa iyang pamilya, komunidad o tulunghan ang unya atong i-witness sa Top Secrets. Yes, global warming, unsa ba ni kani para kanimo tilimadon banik sa katapusan sa kalibutan o angay bakitang magmaigmat niini ato ning tukiun tagsa unya sa Good Morning Pastor with Pastor Segundino Asoy. Padayon sa pagsubaybay alang sa dugang nga kasinatian ining adlaw. Nga magaday kita sa atong Ginoo. Lipaya ang inyong mahigala, pinaagi sa pagpanimbaya og ipaabot ang inyong mga greetings nga naa sa atong mga screen. Ug mga kapaglaom, ang number nga naa sa atong mga screen kinahanglan importante kay na siya og ang duawa usab ang atong Facebook page nga naa sa ato ang makita ninyo kana sa atong screen. Ug mga kapaglaom, aniya ang atong winner sa atong Bible Trivia Win for a Friend for this week. What's this? Hello mga kapaglaom, ang nahimong nagmadaugon nga Bible Trivia Win for a Friend lumulupyo diri sa Vista Grande Subdivision. Kung kinsa siya, ato siyang ila-ilahon. Tara na! Kauban nako karon ang winner nato nga si Remy Magpulong ug iya ang recipient nga si Ma'am Cecil Mero. Ato silang ilawlan. Ma'am, mangutan ako sa imo
nga naman si Ma'am Cecil imo ang gipili as a recipient ani nga mga prizes sa atong Bible trivia? Si nanay man namang tawag sa iya. Siya akong napili nga tagaan sa prize sa atong gika sa Hope Channel kay gusto po naman makatabang sa iya niya. Permi po siya nga madasigon ilabi magpadayon sa pagpaminaw sa atong programa ilabi na sa panimbaya sa kabuntagon. Ma'am Cecil, unsa may imong mensahe kang Ma'am Remy or sa iyang mga kauban nga ikaw man ang gipili ani nga recipient ani nga mga gasa? Na-bless kayo ko, wag ko magdahom kasi actually when I deal with them at saka sa ilang sa atong faith, hindi man ta magdahom og makatanggap tag mga gasa. So medyo na kuan I was so surprised and thankful nga naay gasa natanggap na ako karong adlaw. Sa simula pa yun, I really appreciate their friendship. We love watching Panimbaya sa Kabuntagon at Hope Channel. Yay! In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was seen at the beginning with God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was seen at the beginning with God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was seen at the beginning with God. Was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word, was seen at the beginning with God, and the Word was God. All things were made that have been made. Nothing was made. He has not made. All things were made that have been made. Nothing was made. He has not made. What is made by Him? What is made by Him? What is made by Him? What is the Word was with God, and the Word was made by Him. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word, And the Word was with God, and the Word, and the Word, and the Word was. Yes. Yes, good morning. NMAC or Northern Mindanao Adventist Yes. College. Welcome sa Panimbaya sa Kabuntagon. I'm sure first time you tanan dire. I'm sure, right? Yes. Are you happy nga naa mo dire? Yes, Mga true. gwapa o gwapo atong mga bisita Yes. nini karong Kabuntagon. Big. Among i-invite Yes. iya lang music directress Yes. nga si Ma'am Okay, MM ma'am. Tabaransa. Hi ma'am, good Welcome. morning. Diri ka sa Six nga. nga, ma'am, para Oh, good morning. Ma'am, kanang as I learned, imo ang mga members sa imong singing group are all students. Unsay mga unsay plano sa grupo for this summer nga padulungan ang summer? Some of the members will be enrolling in summer program, but the group is still planning to go church outings. Wow. Continue. Yeah. So, ma'am, ang inyong grupo na mga graduating, na po mga bago, so mga estudyante ni sila. Giunsa ninyo pagbahin sa time nga makapractice mo? Actually, all of them are really committed. So, as a director, pag mayong ko nga practice, nagyo na sila tanan. Wow, ana gid kadasig. Dedicated gud sila sa ilahang sa pag-develop silang talents Wow. para magamit for Isud ba the ma'am Lord. magadalaan ni nga group? Actually, with the help of God, Wow. I mean, kaya ra gyud kaayo. Naipanuntiyon nga ang directress o director sa singing group, lisod basta daghag gwapo o gwapa. Yes, Kay ma'am. daghang mag-imbita sa lain nga church. Na ba mo yung mga Magbulag. greetings Okay. Panimbaya as in behalf sa grupo? Okay.
Maayong buntag sa tanan and happy Sabbath. We would like to greet all the faculty and staff of the NMAC Chorale, the Northern Mindanao Adventist College Chorale, and Adventist College, Yes. Oh yeah, mga faculty. And also we would like to greet all the staff sa hospital, sa Adventist Yes, Medical hello, College yes, Adventist Center, Adventist Medical Center, Yes. Iligan. Yes. Okay, thank you kayo sa tanan nga mga viewers karong kabuntagon. Yes, thank you. And Thank you. ug ato pa silang paminawon unya later no, dagan pa Yes. sila balon nga mga Nga pa sila duha ka kanta. Yes, kanta. And the meantime, mga kapaglaom, ato sang paminawon ang balon ni Ma'am Leila Dimol diri sa atong Help It. Hi everyone! Let's listen to Health Beats. Gabi root is a starch-rich, globular, fleshy taproots of aroid family plants. Its roots, known as corm, is one of the popular edible roots vegetables in large part of Asia, Pacific Islands, West Africa, and the Amazonian regions of South America. Gabi can be a good substitute for rice, corn, potato, kamote, or cassava due to its high caloric content from carbohydrates. Interestingly, gabi is packed with other essential nutrients like protein, fats, vitamins, and minerals. Top 5 vitamins in gabi are pyridoxine, vitamin E, thiamine, vitamin C, and pantothenic acid. Top 4 minerals in gabi are potassium, copper, magnesium, and iron. Based on the analysis of the nutritional value of gabi, the following are advantages of including gabi in your meal. Number 1, it provides energy and endurance. Number 2, it prevents anemia. Number 3, builds and repairs body tissues. 4, builds strong immune system. 5, builds strong bones and teeth. 6, prevents heart disease. 7, promotes collagen for healthy skin. Don't eat raw gabi. It's bitter and harmful to your health. It must be cooked. This is Miss Laila reminding you the harmonious, healthy action of all the powers of body and mind results in happiness. Be healthy. It's a wise choice. Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Here we have this morning is the pride of Northern Mindanao, the champion of the 5th Pauli National Science and Math Quiz. Let's welcome on Top Secrets, John Lester Lozero. Good morning, John. Morning, ma'am. Kumusta? Kira. Cool. And I know, powered kay kakaron tungod kay with you are your inspiration. Of course, we have here the principal of Bugus Central School, Ma'am Milagros Recamadas. Good morning, Ma'am Mela. Good morning. Murag happy kayo mi nga nakaabot mi sa inyong school. And of course, ang coach sa ato ang champion, si Ma'am Grace Raffles. Good morning, Ma'am. Good morning, ma'am. Wapa kayo atong coach. And ang parent, ang mother, the only mother of John Lester, si Esther Lozero. Good morning, ma'am. Nice kayo. Naagid mo full support gid kang Lester. Yes, ma'am. Kay Lester, what made you the champion? Kalang inspiration, then never stop studying so that Wow. and strive harder. Giunsa nimo pag kanang never stop studying as in wala na gyud kay undang-undang. Every day wala kay dula kana ra gyud imong gabuhaton. No, all you have to need is inspiration. Kinsa ang imong inspiration or unsa ba na siya ang imong inspiration? My inspiration are my families and coaches. Of course, the school.
What made them your inspiration? Sila akong inspiration tungod they never stop supporting me. Giun sa pag-mentor sa imong coach. Ang kanang Everyday na aba mo review of course, review every day sa room. sa inyong classroom. So, Yes. ginatagaan ka mga problems to solve everyday. Yes. Pag abot mo sa balay, wala na ba kay trabahoon? Mag-study lang yun ka? Or na kay household duties nga buhaton po? Usahay na Usahay na Pero kadalasan wala. Yes. Okay, Ma'am Grace. Cheerful kayo. And malipayon kayo si Lester, no, nga nag-share. Yung sa pwede mo pag-mentor sa Lester, ma'am, para makuha niya ang champion, being a champion. Grabe among nami intensive review. And we stay in the school until mga 9 o'clock na sa gabi. Yes, ma'am. And kini wala ni siya part sa duty as a teacher, Wala. di ba? Wala, Wala ma'am. overtime Yes, pay. ma'am. Usa po yung mga inspiration, ma'am, nga na magka-stay ka longer at that hour. Siguro, ma'am, it is because I want my students also to win. Mo ginaamo determined kay kumo help because makita po na ako sa iya nga determined kay ang bata nga makadaog. So, guys, support na nako kung unsay ilang feeling. Ma'am Mela, na kay mga buutan kaayo nga teachers diri sa imong school, and I guess swerte ka kaayo ka nga naka-teacher nila. Yun sa po di mo pag-inspire kanila nga mahimong buhaton gyud nila ang ilang best para sa ilang students. I am inspired by them. Wow! Yeah, okay. because as a school head, you will surely support every activities when you will see that these teachers are doing well to facilitate learning and of course, nurturing our learners. Baga, mas na-inspire ka ba to help them to find ways to support them because they are doing their best? Lester, gikan pa sa grade 1, honor student ka na? Or nag-excel ka na gyud sa math and science? Yes. So, atong time grade 1 pa ka, gitrain na gyud ka sa imong teacher, sa imtap. So, Ate Esther, si Lester nag-ingon nga inspired daw siya sa iyang parents. Yung sa pud nimo siya pag-mold nga mahimong ma-feel niya ang inspiration ninyo for him. Kami as parents, tanan nga gikinahanglan niya sa school o mga request or mga kung unsa pa man, amo gina siyang ginasupport, ma'am. Bisag tagabiin na siya muuli halos from start sa June pa lang siguro, ma'am. Pero accepted na ninyong ingunana na gyud iyang ting-uwi. Yes, ma'am. Moingon siguro ang uban nga siguro kay well-off man mo or maayo yung kahimtang po sa siguro nga inyong mga anak maayo pod og pangutok or naka-excel. Is this applied to your case? No, ma'am. Ano man? Ako vendor lang ba ako diri, ma'am, sa Bugo Central. Pamaligya ko kapang slice kog mangga. Since nakita na ako, ma'am, nga ang akong mga anak kumpara sa uban, dili gid sila nga as in maka-eskwela gid sila college. Kay dili ko ka-afford sa unang bayad, ma'am, pero pag-abot ko sa balay, ako silang ginatudluan. Bisag kapoy na ko di. Ang ilang libro, ma'am, ako dyan pong basahon. Para pag mangutana sila bitaw, ma'am, kanang you do your tutorial classes po sa balay. sa ila. Para pag mangutana sila, kabalo ko magtubag. Ikabalo ko, ma'am, nga di ko kapa-eskwela sa ila sa college. So nangandoy ko nga pag mag-college sila, makasulod sila scholarship. Bisag manglaba ko, ma'am, kanang akong 3 ka bata. Naana sila sa akong atubang. Lahi na sila libro, ma'am. Samtang gakuso ko. Mapangutan na sila. Gatubag ko, ma'am. Wala ito pangutana ang akong mga anak nga wala ko gitubag. Kanang, wag di ko katubag mo, ingon ko nga, kadyot lang na ka. Mo-research ko, ma'am, sa internet. Dahil na, atong imong gipangutana ba? Ako to siyang ibalik, ma'am, para maanad sila, ma'am, nga tanang ilang pangutana na ilang mama nga
Ready mo tubag? Anda mo tubag. Sa una, ma'am, na may PE festival, magsunod man na siya, ma'am, niya. Since mga honor students sila, ma'am, maluwi ko nga din sa mga pilabi ni mo, ma'am. Muabot ang adlaw nga, sige na, apil ka ana, apil ka dito. Wala ko gaayaw, ma'am. Pero, nabuang ko anak pangita, ma'am. Pero nakita na nila, sila ang mga bata na ko, ma'am, nga, bisag gisi na ilang gisuot. Dili na sila mga ayo mo demand sa ako, ma'am. Kay wala, happy lang na sila na kana siya, ma'am. Kana musaka ko na saya sa stage nga mataura na siyang medal, mang tana giday na siya. Happy ka? Happy ko, anak, uy. Nga nang dili, ma'am. Ira ko, ma'am, nga daghan sa una ningon sa ako nga mag-abroad ka. Ay mas matagaan pa nimo, maayo nga pag maing kaugmaw nimo mga anak. Mas maayo nga na ako sa ilang papad. So, og makagiya kanila. Yes, Ma'am Mela, unsa ka importante ang role sa parent, sa community, sa usa ka future sa usa ka bata? Grabe kadako ang impact kung ang ginikanan na kanunay magsuporta sa mga anak. Ma'am Grace, daghan kaayo teachers karon nga might be ikapuyan na sa ilang duty as a teacher. What will be your message to them? Na naman ta ani nga field, then isa magini sa atong duties and responsibilities nga mo continue gid ta og teach og ayo sa mga bata. Then i-love lang gid nato ang atong work. Thank you so much. This is the plaque of Lester, and this morning iyan ning ihatag sa iyang mama with his message. Ma, salamat sa imong suporta na gihatag sa dili lang sa ako o apil pod kay ila Ati Hana o Ati Rika. Dagan gyud kay salamat, dili kung wala kay dili yun ako ni maabot ani siya. Kabalo ko na grabe kini kay importante sa imo kay talagsara di mo makita ni mo mga pamilya dito sa Pampanga. Grabe kay ko ka inspired na madaog ni na contest. Kabalo ko na imong family dito sa Pampanga is grabe yun kay ka-happy na nakadaog ko og nakitaan ka dito og sa imong papa na 11 years na nimong wala nakitaan dito sa Pampanga. Dagan yun kay salamat, ma. Naaba mo'y angay nga pasalamatan karon nga kabuntagon. Let's have Ma'am Mela, then followed by Ma'am Esther, then Ma'am Grace. Salamat kayo, Lester, sa imong pagka-studious ug sa imong pagka grabe ka focus. And of course, to the parent, to support is never ending. Please continue, and with your revelation this morning, I am so inspired by you. Of course, to our coach, Ma'am Grace, salamat sa imong paggabay o pagiya kay Lester all the way. We would like to recognize the effort of Ma'am Maria Teresa Apiag. So, she was the coach during the city level competition. Okay, Ma'am Esther, naaba kay pasalamatan? Sa Ginoo, salamat sa tanan o sa akong bana nga padayon pod nga nagsuporta sa amo. Ma'am Grace? I would like to thank my family, especially my children. Kaya kakakulangan ng akong time sa ila. Thank you for understanding me, Lester. Thank you also for being so patient and understanding. Kaya namagay time ang nga ang coach, burag mo kuhaan gid og extra force para lang gid maning kamot. Pressure. Sa akong co-teachers. Then kay Ma'am Teresa Apiag, thank you also. Kay actually, Ma'am, nag-teamwork ni nga Grace, pwede ko naman matabangan sa math, ako sa science, ikaw sa math, kay para mo champion yun. Ang sayang Wow, nagtinabangan. Tinabagay, yes ma'am, teamwork yun namo ni ma'am.
ang success ni Lester usa lamang sa mga sulundon natong tanan kung unsa gyud ang role sa parent ngadto sa iyang mga anak. Sa tanang mga parent, saludo kaming tanan sa inyong mga pagsuporta ug sa inyong pagbilar ngadto sa inyong mga kabataan. Mubalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mga kapaglaom, aniya na usab kita sa atong Bible Beats dinidapit sa Medina, Misamis Oriental. Dini sa Medina ato pangutanon kuha ang opinion atong mga kapaglaom kung duna ba sila ganahan nga verse sa Bible o nganong ganahan sila. Importante kayo nga makabalo gitag unsa ang balaan kasulatan. Tara, mangutanan na ta sa atong mga kapaglaom. Sa Bible, daghan kayong mga verse, Old and New Testament. Doon na ba kay isa sa pinakaganahan, ana? Wala. Isa lang nga verse sa Bible. Wala. Okay. Sige. Kali. Kali ba? Wala mong ko'y kuan, dili mo ko'y masa sa Bible. Wala. So wala kay na hibawaan nga isa lang nga verse sa Bible. Wala. Sa una murag naato karon wa naman nga murag sige na lang
seryoso trabaho ba? So wala na kita ka basa sa Bible? Wala na, murag wala na yun. Wala kay naibawaan nga verse sa Bible? Wala pa. Wala. Wala pa kakabasa sa Bible. Hindi ko kabalo eh. Wala jud kay naibawaan bisan isa nga verse sa Bible. Pero nakabasa na kag Bible, sir? Wala pa. Isa man nga verse sa Bible. Katulang ya po ako na kunan sa Bible. Unsa nga verse ana? Versikulo 19. Sa asa nga chapter? Asa nga verse? Unsa nga libro? Chapter ba? Asa? Sa Old, sa New? Oh, sa New. New Testament, asa? Matthew, Mark, o Luke? Matthew. Ha? Matthew. Unsa man diya? Matthew. Unsa may nakasulti dito sa Matthew nga verse sa Bible? Limot na ko, sir. Okay. Sige. Ang Bible sa John 3:16 ningon siya nga tungod kay gihigugma sa Dios ang kalibutan o gihatag niya ang iyang bugtong anak nga kung kinsa katong mutuo kanya dili mamatay kundi makaangkon hinuon sa kinabuhing walay pagkapalong. Amen, amen. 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 Mga kapaglaom, ato na sang nasayran ang mga tubag sa atong mga kaigsunan dinhi sa Medina, Misamis Oriental. Sa ilahang mga nahibawan nga verse sa Bible, nagkalain-lain ang ilang mga tubag. Ang uban wala na kahinumdom, siguro tungod sa katigulangon, apan atog yung bantayan o tunaan ang balaan kasulatan mga kapaglaom kay importante kay ni kay mao kini ang atong communication ngadto sa Ginoo. Gikan dinhi sa Misamis Oriental, awing indino alan sa Bible Beats Hope Channel. Climate change, global warming, usa sa mga ginahisgutan, gikabalak-an ug gipangitaan og sulbad sa kapanahunan karon. We've got to transform our energy system away from fossil fuel, cut greenhouse gas emissions, move to energy efficiency, move to sustainable energy. It is overwhelming. Nabalaka ka ba niini? Aduna ba'y kalabutan ang kabag-uhan sa panahon sa pagkatapos sa kalibutan? Huwag na siya kalabutan. Wala man siguro, ma'am. Oh, warning gid ni siya. Magbantay-bantay lang gid ta sa atong mga tagsa-tagsa kaugalingon. Sana sa warning nga hapit na mabalik ang Ginoo. Mayamot lang ako kabalo. Siguro, maybe. Depende po, ma'am. wala ko paano. Murag isa po ni siya kasayin, ma'am. Siguro kay murag hapit na mabalik nga atong Ginoo. Naana siya kalabutan, ma'am. Nga bahin sa about sa God. Aduna ba'y gihisgutan ang Biblia mahitungod niini? Good Morning Pastor invites you to join with Pastor Sigundino Azoy as we discuss on climate change. And our topic is global warming, a warning? Thank you for tuning in. You're with us now live sa Panimbayan sa Kabantagon. And like what has been said, kauban nato si Pastor Sigundino Azoy, ang atong Personal Ministries Director, Sabbath School Director. Yes, good morning, Pastor. Welcome sa Panimbayan sa Kabantagon. This is your first time and we're praying nga dili ni siya mahimong katapusan sa imong pagbisita sa Panimbayan sa Kabantagon. Salamat kaayo sa pribileyo nga inyo kong kita The gahigayon. pleasure is ours, Pastor. Og makita po nato ni siya sa takna sa pagtuon. Og karon makita sa Panimbaya sa Kabantagon. Good morning, Pastor. Pastor, we will be talking about climate change. Is global warming a warning? Nabay na hisgutan sa Biblia nga gimando sa Ginoo kung unsay mahitabo sa kalibutan, gitagna na ba ni anang nga may nani ang resulta sa kalibutan, nga mag-anam kadaot ang kalibutan, or last question, ang Ginoo ba ang gabuot sa hitabo sa atong kalibutan karon? Actually, ang tanan nga panghitabo sa kalibutan kung imong basahon sa Biblia, labi na gyud sa Psalms 103 verse 19. Nangingon diha nga and His kingdom rules over all. God is the ruler, He is the ruler of everything. He is the King of kings and Lord of lords. Siya ang Ginoo sa mga Ginoo niya. Naapagyod sa hinimaya nag-ingon nga siya ang nag-sustain sa tibuok kalibutan. Unya kung imong basahon ang Deuteronomy 10 verse 14 nag-ingon diha,
the entire universe, ang kinatibuk-an sa kalibutan, gidumala o gigamhan sa Ginoo. So gibutan ba sa Ginoo ang nahitabo nga mga climate changes kanibitaw mga nagkamaot nga panahon karon sa atong kalibutan, Pastor? Iya ba ni pagbuot sa Ginoo? Actually, ang Ginoo wala gyud nagplano nga madaot ang kalibutan. Yes. Actually, pero tungod sa atong nahibaw-an nga background nga misulod ang sala sa kalibutan. Dunay sala unya ang tao mismo nagdaot sa kalibutan. Yeah, that makes sense. Mo nang nahitabo sa kalibutan. Actually, wala nagplano ang Ginoo kay nag-ingon ang Jeremiah, ang Ginoo wala nagplano og disaster, wala na siya nagplano og kadaot sa kalibutan. Ang iyang plano paglao maayo kaayoan lang sa kalibutan apan ang tao misulay sa pagguba niini. In fact, nasabtan nato nga ang gimo sa Ginoo Garden of Eden perfect. Perfect sa sinugdanan ko imong basahon ang Biblia. Perfect yun ang gihimo sa Ginoo nga kalibutan. Pero ang tao misulay lang sa pagpakgang niini. Yes. So Pastor, ano na ba yung mga panghitabo nga completely nga gi-control sa Ginoo ang weather condition? Klaro kaayo na ay daghan. Kung imong basahon sa mapananglit sa nahitabo sa flood. Katong sa panahon Great sa Flood, Noah. Sa Okay. panahon ni Noah. Ang flood gitugot sa Ginoo nga hinluan sa Ginoo ang kalibutan. Yes. Unya sukad niadto wala pa man kaayo toy ulan, di ba? Pero gihimo sa Ginoo nga nausab gyud ang katungtuan nga panghitabo tungod kay gusto sa Ginoo pailhon nga ang tao masayod nga siya ang nagkontrolar unya ikaduha baguhon po niya gyud ang kalibutan. Limpyuhan niya. Oh, so Pastor, aduna ba yung mga nasulat nga laing nasulat nga panghitaboan sa Bible? Naa sa basahon nato ang pananglit ang Mark, no? Kung imong basahon ang Mark pananglit, Mark 4:35 to 41. Nahinomdom mo atong panghitabo nga miadto sila sa lake. Unya mga apostolis nagkuyog sila unya mihay bagyo. Yes. May bagyo unya gi-control sa Ginoo. Ingon ang Ginoo nga gipahunong niya ang bagyo, That's true. gipakalma niya. That's true. So maila nimo nga ang Ginoo gyud mao ay nag-control actually. Ako napugoy na nabala rin sa atong mga Bible studies. Last week lang, no? Sa Dumaw Gomora, no? Wala na sa Ginoo kalayo ang syudad. Dayon si Jonas. Anyway, Okay. it's very amazing how powerful God is. It's also very amazing and kaning makahadlok pud nga ang tao pud unsa po'y gahom sa tao nga mudaot sa gimo sa Ginoo. Anyway, Pastor, ang pagkausab ba sa panahon kanibang kainiton karon, plano ba ni sa Ginoo? Ang global warming sa tong greenhouse effect kanibang plano sa Ginoo? Sa akong gikaingon, ang tanan man ang nagbuot man ng Ginoo pero kanang mga kadaot nga mga resulta dili gina mo plano sa Ginoo. It was very good. Gusto gyud ang Ginoo nga nag-ingon diha, and God saw that everything that He had made, behold, it was very good. Pastor. Okay, kitugot man sa Ginoo nga moabot ni kanato ang greenhouse effect, global warming. Unsa may but ipa abot niya kanato nini sa iyang pagtugot nini? Doon na warning. Yes. Gipahinumdum gyud si Ginoo nga kining sala nga gibuhat sa tao dapat iyag yung hinuktukan o hinulsulan. Yes. Kay doon nang magi umalabot nga paghukom sa Ginoo. So gusto sa Ginoo nga maandam ang tao, mangandam siya. Kay dako man kay na siya, gusto man si Ginoo nga ibalik gyud niya ang relasyon naguba sa tao ngadto niya. Muna gusto siya nga ma-restore. I-restore niya ang iyang image dinhi sa kalibutan. Muna nga gusto niya nga sa atong dagan sa panahon mailhan gyud sa tao nga siya gyud ang tinuod. Ngano man kay ngano man miingon dinhi, the earth is defiled under its inhabitants and therefore the curse has devoured the earth. And those who dwell in it are desolate. Therefore, the inhabitants of the earth are burned and few are left. Sa ato pa, kining kalibutan nga atong gipuy-an karon kay ingon ani man gyud ang dagan, mga baha, mga lunop kana dapat mahinuklugan sa tao ba? Grabe ang kainiton, Pastor. Abog. Grabe ang pag-abusor nato labi na gyud sa basura, pagdaob nato sa atong kinayahan. Yes. Daghang paagi nga maguba nato ang ato ang climate. Mo hinungdan nga ipabati sa Ginoo nga kining malabot nga panahon dapat hinuktukan sa tao nga mobalik ta niya. Sa kay ngano da ganina buntag pag mata nako dapat magyamog ang mga kuwan sa abot wala yamog wala gid nagyamog ang kini wala gid mala kayo lipay ko kay wa nagkatrapo sa amin. So sakyanan. So Pastor, angay ba nato ning kabalakan ug ngano man? Dili man ta angayan mabalakan ini kay sa akong gikaingon sa unahan
kinahanglan gyud ni nga process nga ang tao dapat makasabot siya nga naay Ginoo, muilas siya nga naay Ginoo sa iyang kinabuhi niya. Kinahanglan siya mangandam. Ang Lucas 21:28 nag-ingon dinhi, when these things begin to take place, look up and raise your heads because your redemption is drawing near. In other words, ang kaluwasan sa tao hapit na. Dapat ang tao mo bati gyud siya nga naay Ginoo, muilas siya Ginoo unya iyang hinuktukan, iyahang unsani iyang mobalik siya nga to niya, hinulsulan niya ang tanan mga nabuhat niya nga dili maayo. Nalilakbit Pastor, no? Kaning mga tao maingon dahil nga kining climate change naapo ni pasiugdan ni Satanas, doon na ba'y participation si Satanas ani o para atong may bawampon nga na ba'y participation para sa ako kayo yung partisipasyon na ba ni Satanas? Actually, kung mabasa ka sa internet, sulay ganin ninyo is kuan sa internet. Grabe gyud ang tao naapod siya yung mga pag-ilad, mga deceptions. Yawa, grabe gyud, no? Nga iyahang ipakita nga siya pod gamahanan. Pero ang tinuod lang, dili man gyud nato malalis nga ang yawa man ginaning kamot nga maguba. Yes. Ang kalibutan. Ato lang, Pastor, mag-agree ko sa imong gingon ganyan na taod-taod lang. No? Kay, ato sa una, bata pa ako, kay numdum ko nga na ay gusto ipabuhat ang papa sa ako niya. Gusto na ako lang ba? Dili isa mo apil bitaw? Gusto ako nga wala siya sa akong tapad. Gusto na ako lang mahimo. Niya pagabot ato nga butang nasipyat, nadaot, wala na natuman ang gusto sa akong amahan, mo to nga nibalik ko sa iya. Inanagi po siguro ang ipasabot sa atong Ginoo. Ang Ginoo naa siya ipasunod sa ato nga makalagdaan. Pero ang tao misulay man gyud nga mosimang gyud iyang kaugalingong dalan. So ang ato nalipay ko nga ato nang gisgutan karong buntaga nga mapahinumdum man nato ang atong mga viewers nga ang Ginoo gusto nga mobalik ta siya sa bakan. Sundo nato ang iyang tanan kabaloranan, labi na gyud sa pagpadagan sa ato dinas kinayahan, kay kun higugmao nato ang kinayahan sa mobalos po na sa ato. More on that, Pastor, sa pagpahinumdum sa atong mga viewers, your parting words sa atong viewers karon, ang atong ibilin sa ila, kung mabalaka bata ni ini o nga naman. Dili ta ngayon mabalaka, ang importante lang nga mobalik ta sa Ginoo, moila ta niya tungod kay kinahanglan ta mangandam sa atong kaugalingon sa iyang pag-abot. Kay nga naman, moabot man gyud ang katapusan sa panahonan, ato hinumduman nga kining kalibutan tapuson sa Ginoo, dapat kitang tanan andam sa pagsugat niya. Nini atong pagkinabuhi sa kalibutan nga ang atong kinabuhi kanunay suod ngadto sa atong Ginoo. Daghang salamat, Pastor. Ug atong panimbayaw ng imong mga minahal sa kinabuhi, kahigalaan. It's your time now. Akong pagpanimbaya sa akong panimalay, si Joanne, kauban sa mga kabataan. Og salamat kaayo sa panimbaya sa kabuntagon. Og kaning good morning, Pastor, nga gihatag sa panahon nga nakabisita ko dinhi first time apan naglaom ko nga dili kini katapusan, sinugdanan lamang kini sa daghan pagmanghigayon nga kita magkauban dinhi sa kahanginan. O daghang kayong salamat, Pastor. Usa ka pribilehiyo namo ni Daryl nga nakauban ka namo dinhi. Ang usa sa mga host sa takna sa pagtuon. Yes, mga kapaglaom, aniya karon ang atong last week nga winner sa atong Bible trivia. Ato ni tanawon. Siya akong gipili kay muraog sa past years nga nakauban ako siya is murag gaan akong paminaw sa iya hayo ta something like murag mas dali siya duulan in terms of kanang mag-share ko sa iya og about sa Panginoon sa tingnan na open-minded siya. I hope kanang nalipay po ka sa gamay nga gift nga gihatag sa panimbaya og kanang unta ma-inspire ka. Chikay, salamat kaayo kung nag-expect kay kabalo ko nga dili ra ko ay mga amiga, dagday kag friends. Then ang pagtuon ako nga next pa di ay gabi na ko kanang kuan lang siya, like simple lang siya nga regalo kay lagi ka nga tagaan lagi ko nimog something, di ko nag-expect nga inani. So thank you sa Hope Channel sa opportunity nga hatag niyo kasi kay na sayang blessing ni share niya sa ako ug sa umabot pud ninyo nga mga uban nga mga tawo nga matabangan ug sa mga sponsor nga kanang maayo kay sila kay nagkuan sila no nagambag sila blessing po sa uban nga tao. So thank you gid sa tanan-tanan. Salamat Hope Channel sa panimbaya sa kabuntagon.
Let's rock, oh. Let's rock, oh. Let's rock, oh. Let's rock, oh. Come on, sister, help me pray. Tell me, my Lord, that pass this way. Elijah rock. Let's rock, oh, let's rock, Elijah. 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 Let's rock, oh, let's rock, let's rock, oh, let's rock, Elijah. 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 Let's rock, oh, let's rock, say the name, nothing but a it's a culture, it's a liar. Oh, Lord, let's rock, let's rock, oh, let's rock, Elijah. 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 Let's rock, oh, let's rock, Elijah This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha, Qatar SDH Church. Alas 7 na pod ang takna mga kapaglawom. Amo kamong gihangyo nga dawato nato ang presensya sa atong Ginoo sa pinaagi sa pagampo karon sa 777 prayer. Magampo ta. Ginong Dios ning kabuntagon, dako among pagpasalamat diha kanimo sa takna sa Alas City. Among gitugyan among kinabuhi diha kanimo. Ug among gidmitar ang imong balang espiritu kanunay magakontrolar sa among kinabuhi. Salamat sa imong gahom. Salamat nga ikaw Ginoo nga pasidunggan sa among kinabuhi. Gikan karon amahan, among gihangyo nga ikaw magagiya kanamo. Hup nga kami ug puna kami sa imong gahom sa balang espiritu kanunay. Aron ang among kinabuhi mahimong sandayong sa panalangin ngadto sa uban. Salamat sa imong pagiya. Salamat sa imong pagpasaylo kanamo ug salamat sa pag-amping nimo sa among kinabuhi. Amo kini pangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga mong luwas. Amen. Fairest
This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha, Qatar SDH Church. Sibling rivalry ang atong hisgutan. Unya, karon sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, unsay akong buhaton sa akong sister nga permi magkapariha mi og crush. Permi lang mi mag-conflict kay ang akong crush iyang i-flirt. Gatag pa jud siya sa Facebook para sa akong crush. Ay. Sa una ra jud siya inana. Then if magkuyog mi sa murag MU nako karon, nga crush pod niya, gaisumbong dayon ko ni mama. Isumbong sa mama. Atong tambagan karon, medyo siguro teenager ni siya or high school siguro ni siya, no? Kay crush pa man. So, kauban na to karon ang mga high school pod. Og Ang kauban na to sa ilang soloist. Naka-blow ka yes. Di ba? Waka practice. Ang late, makapil. Okay, magsugod ta kang Daryl. Ako maging pinaka-high school, susugdan niyo ko. Anyway, your case, it happens a lot. It happens every time sa mga magsuon. But I guess Ma'am Angel could say more and could say more about that later. Ang sako lang, ma-establish siguro mo ka ng listahan sa unsa ang imong crush nga standard, ang sapod sa imong igsuon nga kanang gusto po niya sa nga kanang mga makita sa lalaki or sa imo pod nga unsa pod imong gusto para kung magparehas gid mo na akong problema. Pero basig namin dili ka parehas ba, basig ganahan siya sporty, ikaw ganahan ka medyo intellectual nga part or kanang muscular, sama nako, joke lang. Anyway, what I'm saying is kanang dapat dili mo magkaparehas. Then kung naay part nga magkaparehas mo, likay ito para dili makasala ang imong igsuon, dili po ka masuko niya. Okay, agree ba ka tuwing? Okay. Ako ang masultian na parihagin mo mga ganahan kay igsuon man mo. Basin og naanay kaparihag naong sa inyong isa sa mga igsuon ng iyahang crush ninyo. Ako lang diha para muli kay diha og na kay ganahan ayaw isaba niya, ayaw pud pag-like sa kining FB. Murag sikreto lang ba kay ngano. Basin po dog wata kabalo mas gwapa ka niya or unsa ba? Ikaw, curious lang ko ha sa mga magsuon ba? Pila mo ka magsuon na lalaki? Lalaki. Upat na ba nahitabo sa inyo nga nagkapariha mo? Actually, sa lalaki, namin dibs. Ningon mi namin dibs. When we say dibs, pag makaingon ka ako ng crush, that's it. Giveaway na ka. Giveaway na ka. Bisag sa mga barkada maingon nga ako ganahan ko na. Bisag ganahan ka giveaway na lang. So in other words, wala. Okay, karon pa may nakadungog. Mo na mga lalaki o ganahan ka grupo mo, ganahan ako na para makauna jud ka. Isulti gid. Amot lang ka pastor. Sa unganan na sa mga. Okay, Ma'am Ange. Okay, no, like mentioned ka ganina, Miss Charm, this is typical of a sibling rivalry. It's just that kay uban man gud this is part of growing up. Yun siya. And it speaks a lot nga igsuon jud di ay mo. It's siguro a matter of looking beyond the situation nga at the end of the day, igsuon mo. So, depende sa inyo ha siguro kung kinsay mag-giveaway. Ba? Besides, crush man ni siya lang. So, ang lisodan ako maminyo na. Di ba? Ato lang siya. Look beyond the kanang inyong similarity siguro sa kanang tao sa inyong crush. Understand nga sister siya. And siguro sit down and talk to your sister nga. Mao man siya, inani man gyud ko. So siguro, kung imo ko sumbong kang mama, sumbong sa taka. Pero siguro nindot po nung best friend nila ilang mama. Sige, Bing, ikaw, Bing. Naman yung kay sister, Bing. Yeah, pero wala po na nahitabo sa mga. Wala. Pero sa akong advice sa imo alangga is i-value og imo ang inyong relationship sa imong sister aside ana imong ubang relasyon diha kana imong crush diha. Mas i-value ni imo ang relationship sa imong igsuon kay imo ra ba na igsuon. Muna ang muunong sa imo hantod kanos kung asa. Og pray for it nga dili lang buhon maabot yun ng
tinuod nga lalaki. True love, dili lang crush, but true love. True love. Dugang na, dungagan na, kuyugo nila iyang mama og date niya, iyang mama niya papilion, para asa man ginama, sa kuwaw siya. Pastor. Okay. Para sa ako, sa gikaingon ni Bingbing ganina, igsuon magina niya. Pero nakaagi man ko ana. Ay, Crush pa man po na siya. Crush po lagi, pastor. Hindi Oh, na dili ngayon pa na siya, kabalakan kay panalita igsuon mo, papareharan mo kagwapo-gwapo. Oh. Ako gibuhat, gipray lagi dako. Nagpray ko So, nga. sa una lugar, Pastor, nag-agi po sa Nakasulay pon ko ano nga. nga ang crush akong brother, crush po nako. So, Pero wa ako gasaba. So sa hilom lang. So walay debs. Wa ako gasaba. Oh. Walay debs. Kanang wala ko kasaba pero giampon ako nga og paraya gina paraya. Kaloy sa Ginoo, wa gyud nakaangkon namong duha. Di, ngano mo po mga babae, yung ana, maginain yung kinaiya. Lagi. Para happy ang life, Wing. Ikaw sa bita. Ibugan kay ibugan. Ibugan Nice ba? Kung spices. sa'yo nasa uban, yun. Kanawa akong anak ha. Akong anak ron nag-eskwela sa IUP. Kauban sa iyahang igagaw. Roommate pagit sila. Pareha sila crush. Magsige sila kaaway kay ganun nga crush magkaakuha mo po ng crush. as in. Yun na ba? So, Pero natural ba yun ng sibling rivalry? Yeah, it's typical. Hindi ka na Sa malikayan. sinina, sa kwan. Kami sa mo sister, dili siya crush. Dali, medyo 4 years man namong gap, no? Pero like, sinina, the thing is, Kami ang po akong sinina, ganahan kay siya. Ang yung sinina, ganahan kay ko. So, ending na mo, happy me. Kay Bailo. magbaylo raman me. Di ba? Ako, ina na po yung age. Iyan sa nina. Ganahan siya sa akong sanina. Pero di mo ko ganahan magpahulam. Asawa, lahi man. Mag-away ni. Lahi sa una, kaya sila sa kuya, ihatag sa ako. Lahi-lahi. Tagnayo na. Lahi-lahi Diba? yung mga atong awayon. Pero kani kay kuan jud. Di, ano siya po siya, no? Part ni siya, kay, as I said, part ni siya sa growing up. So, it's an exercise of how you would kana bitong accept conflict, how you manage conflict. Oo, kung asa imong tanawon, kung kana ba, or ang gingon ni Bing ganina ang relationship ba niya sa iyang sister. Exactly. So, learn from it siguro. Kung na lang. conflict, ngayon mo kinabuhi, dili in harmony. And Ikaw, Pastor, giunsa ni mo manage ang imong mga bata, ano? Na, pila ka bok imong anak karon? tulo. Tolo. Naabay mga sibling rivalry nga cases nimo as parent imong na-handle? Dili man ang malikayan. Giunsa nimo pag-handle? Para tip siya sa atong mga parents who are watching now. Pabati lang yun nimo sa imong mga anak, labi na gus maginikanan nga wala kay pinalabi. Wala Unsa ba'y mo na labaw? pag-feel nga wala kay pinalabi kay di ba ang naa sila competition kani sila duha na Di ginamalikayan. sa balay na among competition labi na kinsay. Sometimes no kinsa tong kanang na honor na kuan Yes. Nagi na siya, inana. makuan sa parents di ba? Unsa na to pag-avoid nga ang bata dili niya ma-feel nga murag naay somebody nga pinalabi kay sa iya. Sa side sa mga ginikanan, dapat tagaan niya importansya tanan. Ipa-feel niya nga valued niya tanan ang mga bata. Example, kani akong tulo ka mga anak, mubati man di sila nga puro sahod kay tulo sila, ang kinamagulangan, mubati gud nga siya hawd. Okay, Ang tunga-tunga kay siya ramon po'y babae. Prinsesa. Ingon ako po'y hawd ani kay ako po'y babae. Ang kinamanghuran, mingon mo po nga ako po'y hawd kay ako gyud kinamanghuran. Di ba? Pero kung ikaw ginikanan, ug unsay mahatag nimo sa usa, maning kamutan nimo nga mahatag pud nimo sa pikas. So balance ba, balance. Dili ka ingon yung kani Kaya siya na lang. Niya pag yun. Ayaw og i-appreciate ang bata nga naay daghang maminaw nga kani siya mas bright ni siya, kani siya di kayo. Dili na siya maayo. Mapil gud niya nga sa manday ko, loy kayo ko. Correct. Adapted ko. Ma-affected ang self-esteem ana sa bata. Usay ganahan kay ta mo appreciate sa bata nga naay maminaw ang igsuon. Labi na yung mga silingan. So dili ba na siya pasabot nga para ma-challenge ang isa? Pwede po na siya. Depende na lang sa words nga piliin siguro. Depende sa choice nimo sa words. Like example, kaning bata, dili kay bright. Ya kato siya, murag, dili po kayo good siya. Kung ano, ingnon lang nimo nga, lahi-lahi man ni sila. Lahi-lahi man siya og Kani siya, talento. maipukanta, kani siya, maipon siya ani. At least ma-feel nila nga, puro sila importante. Murag kani siya dili ka-excel academically pero musician. Sa laing bahin, maipon siya sa Ana. sports. Di man ta parehas gyud. So, Cute. kini atong sender karon ang rival ni iyang sister sa heart. Probably 10 years from now, ilang ni katawan ba kung itugback Yes, nilang naitabo silang mga kaugalingan. Basta dili gyud niya kalimtan nga sisters gyud sila to begin Yes. with. Oo. Okay. Enjoy lang siguro ang experience karon and then try to look at other persons. Kung crush siya sa imong ate or sa imong sister, sige, imuhan na. Okay. Mangita ko lang crush. Mga kahigalaan, aduna tay sender sa atong Facebook sa
nga nagtambag sa ato ang Dear Panimbaya karon. Gikan kang Annalyn Granza, ingon siya, ngano magselos man ka. So dili na siya imo. It's why you have feeling jealous. It's not yours. If yours, why you felt jealous. Tingin siya, ayaw lang pagselos sa imong sister kay parihara mo og gibati. Ako lay kasulti, pangayo lang sa Ginoo kay walay imposible sa iya. From Nikki Catolico, crush that man out of your life. Pray that God would lead both of you to the man He has prepared for you. Amen. Very good. Crush that man. Loyas Oh, lang as yun. in. Okay. Eject. Okay, mga kaigalaan, daghang kay salamat. I hope ang atong letter sender o kamong tanan nga nakarelate sa atong problem sa Dear Panibaya. Nahatagan og sulbad ang inyong mga gipangbati. O sa tanang na ay mga sisters like us, i-treasure nato atong mga sister tungod kay sila ingon panibig sila ang atong karamay wherever we are. Okay, at this time ready na ang atong Bible trivia number 1. Ready na ang atong mga cellphone? Sir 917-811-6670. Sige. Who witnessed Elijah being taken up to heaven? Kinsay naka-witness? Ito first nga Ako, Bible I read it in the trivia. Bible. Kinsa? Kinsa man ang naka-witness ato? Ako, I witnessed it. I read it in the Bible. Tawag niyo mga kapaglaong. Okay, tawag at 0917-811-6670. O karon aniya nata sa itong mga greetings. Ma'am Angel, ba kay mga greetings? Yes, magpasalamat ko sa kang Dr. Jessa Sarenio, Nanay Nez, Miani Joy kay in celebration of the Women's Month ang March. Ang among Yes. feature itong Wednesday was about breastfeeding being a natural nga way of feeding nurturing our baby. And kang Sir Prime Ragandang, yes. Diba? Hi, happy Sabbath diha sa imo ha. Okay. Okay, mga kaigalaan, mubalik pa ta diri sa Panibaya sa Kabutagon. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. Japheth Pamisa, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang. Mga kapaglaw, mobalik ta dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon. O karon nga Kabuntagon, malipayon mi sa pagpaabot sa inyo nga mga greetings. O ako'y pasalamatan Boss Rex Gonzaga, Ma'am Jessica, daghang kayong salamat sa pag-adto atong Saturday night. Thank you kay sa imong gihatag nga time. Dako na kayo itong Yay, palyo sa happy kuha. birthday! O daghang kayong salamat sa Charm Bing, sa tanan nga mga crew sa Na ako Panimbaya sa inspired Kabuntagon. ato eh. O wala ka Oo. dito, ma'am. Kay Sige na lang. ako'y Kay na-surprise activity. magkuha to. Ilang Na ako ako'y surprise. event. Si Darin, Huh? wala saan. Oh, thank you kayo. Oh, ana Thank you, siya. O mga kapaglawom, gi-invite mo tanan nga mga batanon sakop sa North Central Mindanao Conference nga doon tay ipahigayon nga Summer Youth Camp karong April 9 to 16 dinhi sa Cagayan de Oro. Tanan nga mga batanon gimbitahan sa pag-apil ana o kauban na mo ni Charm, kauban sa Pastor P. Lagunday. Daghang salamat sa inyo nga pagtampong ana nga time. Actually, it's the first time ang Summer Youth Camp atong ibutang sa sentro Yes. ng syudad Mm. sa Cagayan de Oro. The Wow. previous years nga natay Summer Youth Camp na siya sa Bukidnon or kung dili sa Cagayan medyo dito sa hilit ng mga Misamis, lugar. Misamis Oriental. Oo. Pero this time it will be at
kanabitang bridge sa Bunbun. Ilalom niya Kauswagan, kanang Kauswagan. Kauswagan. Nice dito nga place ba? May Yes. mga trees Oo, under shady canopies. area. O gato pasalamatan si Attorney Tamparong sa paghatag niya iyaman nga luna nga gitagaan kita niya time Chance. nga maka-chance nga mga Thank you so much, We are looking Tamparo. for that. Ug ato ang giawhag at atong mga batanon nga mo apil anita. Yes, kay summer na. This is one Yes. big event sa summer sa mga Let's bata. attack the city. Yes, o kang Attorney Mondero o kang Doktora Gaani sila ang nagtabang nato diha para And matugot through Pastor Baang. Yes, through Pastor Pastor Baang. Teddy Baang. We have a caller online. Okay. Hello. Hello, good morning. Hello? So, Wala pa na ready nga Wala atong pa caller. so greeting. Okay. O atong ipasalamatan si Ma'am Cora Wahiman sa flowers karon nga nindot kay Yes, nga nice flowers. kaayo. My Pagsulod first time nako to see. kanina abi nako og artificial. Correct. Tinuod man gid. I share the same tinuod gid ay. observation wing, ba? Yes. Nice Thank kay you kay atong Ma'am flowers. Cora sa imo nga flowers. Again, ako, Truhon Wing, no? Go Ako na. invite ang atong mga viewers karon nga mabisita niya sa SBUC Garden Church tungod kay magkinit-anay ta dito alang sa ipahigayong concert sa Northern Mindanao Adventist College Choral unya sa ilang AY alas 3 sa hapon magkinit-anay ta dito mga kapaglaom. And they would like to greet as well Pastor Elazar M. Bacos together with his wife, Mrs. Shirley Bacos, and they would like to say extend their heartfelt gratitude to the NMAC sponsors and administrators. Ang gikan na sa ato mga singers, ato mga bisita sa Panibaya sa Kabuntagon. Right, we have a caller on the line. Hello, good morning. Hello, good morning. Kabuntagon. Good morning. Taga-asa ang atong caller? Taga Bulwa. Taga Bulwa. Another Bulwa. Okay, ma'am. Unsay tubag sa atong una nga pangutana? Ang akong tubag si Elisha. Elijah. Ang naka-witness. Nga ni-ascend sa heaven si Elijah. Congratulations. 2:11 Kinsay pangalan sa atong caller, ma'am? Si Tata Vicayato. Ayan ni Tata. Ma'am Tata. Ma'am, naaba kay mga greetings alang sa imong mga silingan, kapamilya, kapuso. Kapatid. Kabarkada, Okay. Akong i-greet ang tanan nga member sa Bulwa Church, especially sa Bulwa Church Choir. Dayon ako pong i-remind nga manganta ta karon dito sa atong association sa Bunbun. Okay. Kauban ni Pastor Bye-Bye. Lady Bye-Bye. Kami invited ba po pinito? Wala ka na doon, wala ka na doon. Wa siya kating Okay, kay Kwanto thank lang you, mo. ma'am. Yes, we are all invited. Salamat. Thank you. Let's have the second question. Natubag ng unang pangutana for What the was second the question. title placed on Jesus' cross? Unsa Unsa to'y- makita? unsa to'y Sa nasulat cross. sa Yes. cross? Katong 4 letters? 4 letters ba to? Ay. Murag lima na siya. O, ipol. Oo. Anyway, mga maglaom, gusto na ko i-greet ang ate ni Carl nga si Sweet. Happy birthday, Sweet. Layo kayo, may lagmabot ni sa Davao, no? Okay. Remsa. Yes, taga na Tawag pa wala kay ng mga ibol. greetings diri panimbaya sa Kabuntagon diha kang John Bastillada nga naada sa MVC ug sa mga paasa dihang dapita. Happy Sabat sa inyo ang mga paasa. Mga panimbaya sa akong loved one nga si Inday Balakwit, sa akong baby angel Nunoy Bubong family, Nes ug akong mama ug papa Willie Samon, sila tanan diha sa Mauswagon SDA Church, Don Carlos Bukidnon. This is from Buboy Bulakwit from NIS. Mga panimbaya nga to sa taga Naval, Biliran Province from Garzon family. Yes, og happy birthday diha kang Kendrick Opina. Happy birthday diha sa Opol gikan kini kang Ma'am Lorne. Og kinsa pa na birthday Yes, karon atong birthday kantahan? sa ako ang papa kagahapon. Happy Wow. birthday to my Oh, father. Sige, Yeah. so magkanta Oo. ka. Birthday po ni Sir John Micos Labadan. Happy Yes. birthday diya, Sir John. Ug sa tanang mga nag-birthday karon, amo mo kantahan, Char. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ang tanan nga natawo sa March, mga gwapo, Si gwapa. Edson. Yeah. Birthday ni Edson. Okay. Ay, birthday ni Edson. O, ka Peter Si Baslot. Peter. O, Peter Yes. Baslot. Belated Edson. happy birthday, Lalo. Edson, Yes. birthday din ni mo. Wag ka nang imbita. Okay. Masaylo na kayo, direct ka. Dili ko kamo po, direct. Ako yung masalamatan si Edson Wahiman. Siya kayo naghatod na ini atong bulak. Of course, si Ma'am Wahiman. Kay lahat ng bulak. Unique Wow, na bulak. nindot lagi Si kayo. Cho, gikan siguro dito sa garden o sa farm ni Chodo. Kay Ma'am Wahiman, salamat po daw yung unang atong mga bisita sa lunch unya nila sa radio. Yes, especially good no kan Chodo. Gimingaw na mi sa inyo imo ha Brad. Kisa? Chodo, Edson. And also, Yes. we'd like also sa ato to thank our mga bisita karon and Mac Coral. Salamat Yes, sa and Mac, pagbisita salamat diri sa inyong music. Sa panimbaya sa Kabuntago ng NMAC dahil kung wala mo kabalo makapaglaw ang previous ni siya Adventist Medical College karon NMAC na. Wow. Good AM. Blessed Sabbath. Pakibati rin mga Adventist dito. Dito pa rin. Nawala na nag-call. Sorry. Okay. Okay, panimbaya diha ka. Okay, panimbaya diha kang Tubaga, nag-call. Mr. Fernando Binuluan, supervisor ni sa Visda Security Agency, gikan kini kang diha sa Bukidnon, gikan kini kang Ma'am Merlin. Happy Sabbath diha, nagtanaw siya karon. Tawag na mo pero Yes, i-greet also, sa po na napatay dungag nga panimbaya. Panimbaya, greet ko sa Tamuni family sa Esperanza from Hope Channel, Jensen. Good morning, Panimbaya. Panimbaya ako sa akong family dira sa Upper Carmen, akong beautiful mom, handsome brothers, ug mga brethren sa Hilltop Church, sa Ramonal family, Bakasan family, ug uban pa. Panimbaya sad sa mga taga-Upol, Albino Calet Jr. and family, especially kang Love, Amping Permilove, ug apil ila Tita and Clarice and the rest of Upol SDA Church. Hi sa tanang and happy Sabbath. Ako pong gipasalamatan ang atong mga kapaglaom diha sa Duha Qatar SDA Church, Ma'am Meji Villanueva, Engineer Ray Villanueva, si Ma'am Peggy Santos Molina and Engineer Emerson Molina, Sir Jojo Garcenes, sa iyang wife, Ma'am Jenny Sumiho Garcenes, ug sa tanan namo mga sponsors nga naa sa Lagyong Dapit. Good morning kaninyo dihang tanan. Salamat. Sir James Amado, good morning, and Pastor James and Good morning, Sir Sir James. Bernie. Thank you kayo sa iyong pag-support. O gikan sa atong mga boys, atong mga kameraman, gikan sa floor director nga gwapo. Daghang kayong salamat daw, Boss Rex Gonzaga, sa imuhang gihatag nila nga mo na to. Palipay. Itulyukan. Alright, do we have a caller? Ah, wala So daghang pa. kayong salamat, Boss Rex, sa imuhang nga suporta sa atong Salamat, mga Sir kameraman. Rex. And we have a caller on the Atay line. caller karon? Nawala. Okay, mawag-greet sa Nawala. akong Backdoor da. Kay, greetings. layo kay ni siya da. Panimbayog happy Sabbath sa mga taga Panay Island. Wow. Okay, especially sa mga kauban nako nga alumni batch 2008 sa West Visayan Academy nga naglantaw sa Hope Channel. Salamat for watching. you. More prayer for the upcoming Centennial celebration for our alma mater. See you on April 10 to 16, 2016. God bless everyone from J. Policarpio. Magpasalamat ko kang lolo o kang lola. Another Diego, greetings from happy the Sabbath. NMAC Coral to Pastor and Mrs. Trasco. Gikan kini kang Sweet, Micah, and Rancy. Advance happy birthday to Rancy Buo. And greetings to the men of faith of Northern Mindanao Adventist College. Daghan pong salamat, Dr. Baring. Mr. Baring, thank you so much for supporting Panimbaya sa Kabuntagon. And Dr. Baring, salamat po kayo sa discount kayo mong gihatag ka na ako last week. Ako po mga pagpasalamat kay Ate Dadak o Kuya Bong Camarello, Sanis Family, thank you so much sa inyong pagpangga sa Panimbaya sa Kabuntagon. O sa tanan namong mga sponsor, Ma'am Cora, Ma'am Penny Montibon sa tanan, Dr. Dorwin Lahot, and Engineer Elpidio Barbas, and Ma'am Amor Barbas, thank you kaayo. Thank you so much. Okay, Right, we have a doon na tayo caller caller karon on the ng line. Kabuntagon. Good morning. To answer the second question. Good morning. Good Tingog morning. na, What's please. written on the cross? Hello. Good morning. Yes, good morning. Taga sa atong caller. Taga Kamamanaan. West Unsa to itubag east. nimo sa atong pangutana? Inri o INRI. Inri. Ang Inri. napakilaing tubag, ana, ma'am. Kuan Kung ni siya, unsang phrase? words, English words. Kung unsang Yes, second phrase, chance. Taga-tog chance. unsay meaning Wala. ato? Wala. Okay. Wala, okay. Natay gipangita pa nga answer gid niya, ma'am. Dayon. Okay. Basig unya imo na siya muna-unaan pero na ba kay mga greetings nga imo ihatag karon? Grade lang ko sa mga rasuan, pero
member sa Kiroso Garden, sa Siligas Family, Makababat. O, greet po na ako akong mama nga si Guadalupe Macumaw. Okay, kinsay nag-greet sa ila, ma'am? Pangalan na to? Si Daisy Makababat. Okay, thank you, Ma'am Daisy. Morning, hapasama, Ma'am O Daisy. karon atong i-reveal ang atong answer sa atong ikaduha nga Bible trivia. This is the King of the Jews. Ano siya? Jesus of Nazareth, the King, of the Jews. Magpasalamat ko very quickly direct Mao sa dito. katong mga nag-support sa amuang show in Harmony. Thanks for watching. Please keep watching. That's right. Please keep Harmony. watching. Manibas ka tayo mga kapaglawom. Dadaan ka dasig kalipay og pagkamaagop sa tibuok simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya siyang gasa kanimog sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mula hutay. Tungod kay si Jesus ang atong saligan dalang panan ug kanunay kauban. Magkita-kita sa sunod Sabado uban ang kalipay diri lamang sa Panibaya sa Kabuntagon. Ako i-greet ang mga elders sa Central Church sa atong 10 days of prayer na human gabi. Thank you atong mga speaker nga mga elders. Regards ko sa kuang crush nga membro sa singers karon sa Panibaya. Gikan kang Elson Pamisa. Kinsa man ni Elson? Butangin imong crush? ngalan, Kinsa pastilan imong crush? sa... Thank you sa tanang mga nagtanaw sa Panibaya sa Kabuntagon. Hapit na mag-year 2 ug mudawat mi diri og inyong mga pasalamat namin pasalamat wall para Yes. sa atong mga graduating students. Yes, atong mga singers, thank you. Isa